Diyos kaluyana ang imong lungsod tungod sa imong gugmanga walay sukod ang mga utang ug ang akong kalapasan taon papasa ug ayaw hinumdumi. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kaninyo. Mga igsoon, atong padayon nga iampo nining atong misa ang kalinaw sa tibok kalibutan, labi na din sa atong nasod ni asa ning hulga ning duha ka buok bagyo nga nagsunod. Unta dili lang dagko kayo ang mga kadaot na mahatag niini, mapaiway tas makadautan. O ang atong mga benefactors and donors, tagaan unta sa Ginoo kanunay sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios nga makagagahom, itugot na kami nga tungod sa among kaluya, mapakyas sa mga kalisdanan, matabangan unta tungod sa mga pahanungdan sa pagpasakit sa imong bugtong anak. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, tanawa ang akong alagad nga akong gitabangan, akong pinili, o gikahimutan ako pag-ayon. Gihatagan ko siya gahom, hatagan niya hustisya ang kanasuran. Dili siya mosinggit ni mutuwaw, ni maghimo siya masabang pakigpulong sa kadalanan. Maluloyon siya sa mga huyang, o matinabangon sa mga timawa. Ipatuman gayud niya ang hustisya. Dili gayud siya mulunga, ni maluya hangtod nga mapatunhay niya ang hustisya dinhi sa kalibutan, ug ang kapuluan magpaabot sa iyang balaod. Mao kini ang gingon sa Dios, ang Ginoo nga maoy nabuhat sa kalangitan, ug naghikyad niini, siya maoy nag-umol sa kalibutan ug sa mga butang nga anaa niini. Siya maoy naghatag og gininhawa sa katawhan ug kinabuhi sa tanang binuhat. Ug karon ang Ginoong Dios nag-ingon sa iyang sulugon, ako ang Ginoo, nagtawag kanimo aron labanan mo ang katarong, pinaagi kanimo, maghimo ako kasabutan uban sa tanang katawhan, ug himuon ko ikaw kahayag sa kanasuran, aron pagpabukas sa mata sa mga buta, ug pagpagawas sa mga binilanggo, sa mangitngit nga bilangguan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Ang Ginoo mao'y akong kahayag ug akong kaluwasan. Ang Ginoo mao'y akong kahayag ug akong kaluwasan. Ang Ginoo mao'y akong kahayag ug akong kaluwasan. Kinsa may akong kalisangan. Ang Ginoo mao'y dalangpanan sa akong kinabuhi. Kinsa pa may akong kahadlukan. Ang Ginoo mao'y akong kahayag ug akong kaluwasan. Sa pagduol kanako sa mga dautan, aron paglamoy sa akong unod, ang akong mga kaatbang ug mga kaaway. Sila mismo nangasukamod ug nangapukan. Ang Ginoo mao'y akong kahayag ug akong kaluwasan. Bisan kasundaluhan magpundok batok kanako, dili malisang ang akong kasing-kasing. Bisan may gubat pa batok kanako, bisan paniana musalig gayud ako. Ang Ginoo mao'y akong kahayag ug akong kaluwasan. Ang mga pulong mo, O Ginoo, magligon unta sa mong pagtuon, ugagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw. Unom kaadlaw sa wala pa ang pangilin sa pagsaylo, miadto si Jesus sa Betania, diin magpuyo si Lazaro, ang gibanhaw ni Jesus. Naghikay silag panihapon alang kaniya, og si Marta. Naghikay silag panihapon alang kaniya, og si Marta maoy nagsilbi, samtang si Lazaro usa sa mga mitambong sa kananan uban kang Hesus. Unya si Maria mikuhag tunga sa kilong pahumot nga mahal kaayo nga hinimo gikan sa lunsayng nardo. Gibukbo niya kini sa tiil ni Hesus ug unya gipahiran sa iyang buhok. Ang tibuok balay nalukop sa kaamyon sa pahumot. Unya usa sa mga tinun-an ni Hesus, si Judas Iscariote, ang magbudhi kaniya miingon, nganong wala man hinuon ibaligya kining pahumot og 3 ka gatos ka dinaryo
aron ang halin ihatag ngadto sa mga kabus. Gisulti niya kini dili tungod kay naluoy siya sa mga kabus, kundi tungod kay kawatan siya. Siya man god maoy gipiyalan sa puntil nga sudlanan sa kwarta ug nabatasan niya ang pagpangawkaw niini. Apan si Jesus miingon, pasagdi siya ug ayaw siya did-i nga itagana kini niya alang sa adlaw sa paglubong kanako. Ang mga kabus kanunay nga inyong ikauban, apan ako dili kanunay uban kaninyo. Sa laing bahin, usa ka dakong pundok sa mga Hudiyo, nakabalita nga si Jesus didto sa Betania. Busa nangadto sila didto. Nangadto sila dili lamang tungod kang Jesus, kundili aron pagtan-aw kang Lazaro nga gibanhaw ni Jesus. Tungod niini ang mga kadagkuan sa mga pari naglaraw sa pagpatay usab kang Lazaro, kay tungod kaniya daghan sa mga Hudiyo namiya sa ilang mga pangulo ug mituo kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang atong unang pagbasa naghisgot sa batasan sa Mesiyas. Ipatunhay gid niya ang hustisya o ang kalinaw sa kalibutan o kapasayloan sa mga sala. Ngunang dili kuno siya magsaba-saba, dili siya magsigig syagit-syagit diyas kadalanan, dili mo pangulo og rally ba, magsigig rally or magsigig lalis, dili siya hilig ana kay di na makaluwas. Mao na sa atong ebanghelyo, si Jesus miangko na nga hapit na siya patyon. Si Lazaro iyang gibuhi, gipagawas niya gikan sa lubnganan, pero siya hapit na sad patyon aron ilubong. Kinsa may unang namatay, si Jesus o si Lazaro? Kay si Lazaro giplanuhan naman sang patyon sa mga Hudiyo, patyon sa ikaduhang higayon, matay naman to naturally, nahilantan man to, niya namatay. Karon kay nabuhi man, daghan naman sa kaing nituo, ilan na sang patyo usab. Kinsa may unang namatay, si Lazaro o si Jesus? O pamansad mabutang Hinoon diri sa Bible. Pero nauna pa tog kamatay si Lazaro, ibutang sa doon tato. Niya wa man mabutang di sato pa si Jesus gi unang namatay. Nganong una man siya kay hapit naman si Maria ang igsuon ni Marta ug ni Lazaro mibubo og pahumot sa tiil ni Jesus. Nya unsa may gisulti ni Jesus nganong gibubuan ang iyang tiil ni Maria? Ngon siya giandam na ni sa akong paglubong, sa akong lubong. Kay kanang sa una gud ang mga Hudiyo kanang bitawng malubong ang kuan, kanang minatay ilam ng hugasan kay di man nahayaon og dugay, within 24 hours ilubong man gina. Ilan ng hugasan ighumaghugas, ilan ng bubuan og pahumot nya puston dayon og kuan katong panapton nya ibutang ra na ngadto sa lubnganan. Gamay ra kay gasto, dili para karon nga lungon palangdaan nga ani magsigig solicit nato dinhi pader para bayad sa lungon. Na kung anong namalit pa mamog lungon, inyo lata nang gilimisan og habol, di ba? Dali ra kayo, kaskas lang yun niya. Mararabag tagpilang lungon, tag 40,000 ana. Naku inyo pa nang gilimisag habol, palit mo dito sa SM, bisag duha pa kabuok habol. Ana, di tingin nakaabot yan ni 5,000. Ibubod na ni mo dito.
ana imo nang butang nga gamay pahumot, ala ilunod dayon dito sa bahak. Wala, mana. Simple ra kayo. Ayaw paghaya-haya. Sus, ang mga painit sa pader kay hayaon ra ba namo siyam kaadlaw niya ang painit. Nganong maghaya pa man mo aron wa nay gastuhan as painit. Ugma luno dayon dito. Na siya mahal man sang nitso. Naku ikaut lang na si yuta. Pag angkol lang dito usa ka kaut ana yuta lunod na dito. Nya ang kato na sang sunod mamatay dito gyapon ilunod. Kanon ra man na si yuta mga siguro mga usa ka tuig wa pa sa tingali mamatay sa iyong pamilya. Ilunod. Og naa sa laing mamatay lawom-lawom lang sa 6 feet man na. Pwede mo nagsapaw-sapawon. Di ba? Habol ra imong kuhaon ighuman kay malata naman to. Apila lang sa to dito. Di unta na maghuot atong menteryo. No? Nga tag-abot na nagtag 7-story diha. Kay usa ra man kalung usa ka pamilya, usa ka kaliwatan, usa ra kalungag. Ana, no? Nanlitan Brad Titing, ana usa na siya kalungag na mauna kamatay si Brad Titing, lono dito. Sunod iyang asawa, lono dito. Kanon ra na sunod iyang anak, iyang apo, adto ra gid ilonod. Butang lang to ngan. Family of sanay plido ninyo, Brad. Brad Loloy na lang, Brad Loloy. Butang dito. Mauna dito yung asawa kay kusog mo tumuliktor dire. Butang dito daan. Hutdo na hasta pang mga apo, pwede pa ilono dito. Wa na'y daghang mga mahal pa kay istanan. Ako lang yung gisgutan kay si Jesus, yano kayo ang iyang pag-andam siyang kamatayon. Unya, sa may sunod, si Jesus, relax, wa magsaba-saba, wa magsyagit-syagit. Nganong di man siya mo reklamo, kay gidawat na niya, nga mobiya kita aning kalibutana. Ang daghan gud natong kasaba, kanimanggong atong reklamo, kasagaran gyud, kanimanggong di ta kadawat, nga mobiya ta aning kalibutana. Kamorong nanimba din online parishioners o kamong ni aron nanimba kadawat na mo nga mubiya kita ning kalibutan na dawat sige lingi ana imong tupad ing na kanus ka mubiya ngotan abay na kanus man ka gustong mubiya oy sagara nato di kadawat ayaw pa dir gagmay pa akong mga anak nga kung dagan kayo ko napakoy utang bayron nun sos may rabasag ni bayad wa ra bagyod ako san mingon sa kundi apay daghang slot nga ibaligya pa de Lord ay sa Lord kay da pa koy project Ginoo to ka ng project pwede ram nag di padayunon nganom di ay total mobiya ra bitaw ta dire di ba? Pero madayon sa mas arang-arang sa tingali. Pero di madayon, ada sakit stiya nato Ayan na. Muna siya. Og kun ato ni siyang sundon, madayon gyud ang atong gibungat sa salmo nga ang Ginoo maoy akong kahayag ug akong kaluwasan. Kana bang ang sentro nato ang Ginoo nga maoy atong guide mausay atong kanini ang kaluwasan. Karon ang atong mga politicians nining nagkaduol ng eleksyon murag na nigkamot sila nga motuo ang tao nila nga sila gyoy manluluwas sa atong nasod. Kana bang kasagaran nila di tingalitanan arrogante. Kana bang mopasalig na sila mo'y muluwas. Kanindot unta kung kining atong mga politicians karon maningkamot pagsulti nato nga ako maningkamot nga mutabang ninyo nga maduol tas Ginoo. Kay ang Ginoo maugay atong manluluwas ug atong kahayag. Nya ang iyang buhaton
di siya manaot sa iyang isig ka magdadagan, dili sad siya magsigig buan ang kwartang porting daghana. Kana bang mo gasto gyud bag binilyon ba para lang gyud mo daog, dili siya ana. Ug mao nay tinuod nga manluluwas si Kristo galakaw ra, wa gani siya ikapalit og pagkaon, motong giresibi lang siya dito ni Marta sa ilang pamilya. Ana, ipakaon, yano kayo, pero siya ay manluluwas. Wa siya ay balay, way sakyanan, way savings, way negosyo. Wa tanan, pero siya ay manluluwas. Nga naman, kay ang Ginoo man maoy manluluwas, mao may kahayag, dili man kita. Ako dinhi isip inyong pare, sige ra gyud ko wali dinhi aron makakita mo Ginoo. Di ba? Kutobs mahimo, hasta sad ko makakita sad ko aning Ginoo nga akong giwali. Kinsa may makakita niini ang maliwat ni Hesus nga mag-andam sa iyang kamatayon. Naintriga sad ko nganong si Maria nibubo maglana pahumot. Hinumdo mo sa una nilang kita kadtong si Maria wa mo tabang og andam sa pagkaon, wa mo tabang ni Marta. Hinumdo mo ato nga si Maria gasigira og lingkod sa tiilan ni Hesus og naminaw niya. Hinumdo mo na. Mao to gisulti ni Hesus, ingon siya, abibiya nimo Maria, kanang hapit na biya ko mamatay. Nya nindot unta to inigdayon akong kamatay, bubuan kog lana. Nya igsunod nako igdayon akong kamatay, mohapit ko dinis inyo. Bubuin niya kog lana ha. Ana, mo tong ningon si Jesus, si Maria nakapili sa maayong butang. Mo tong pagbalik ni Jesus agis ila padung na ngadto Jerusalem, kay baonas Maria unsa iyang buhaton. Gidawat na niya ang kamatuoran nga kani katapusan na lang ning agi dinhi ni Jesus, katapusan na lang niyang saka kay patio na ni siya. Mo to iya yung gibubuan og katong mura og anointing. Di ba? Nindot no? Kamo, nahibaw mo kanus amo mamatay. Wa? Ay, sanang mahibaw mo. Kamo mga banag asawa, pag istorya-istorya ko no mo, kisa kay unang mamatay na to, dom no? Murag ikaw mong tingali day. Kaya, bubuin niya kung pahumot ha. Mo na ang asawa kada gabi sigihan niya buo iyang bana og pahumot, kay kanang buo ag pahumot patyono naman na. Ang bana sad maningkamot sad ngaya sang pahumutan ang iyang asawa aron mamatay sad. Adili ay ang pagbuo ni Maria og pahumot ni Kristo out of love, dili to panunglo, kung dili gugma nga mituo siya na si Jesus mao gyud ang iyang Ginoo, iyang manluluwas. Mao na kuna ata nang hunahunaa ug kanang klasihas kinabuhi, pobre apan naningkamot sa pag-andam sa kamatayon, kana mahimo gitang manluluwas sa katawhan. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon, nining mga adlaw kanus si Kristo nag-ampo og nangilaba sa iyang amahan alang sa pag-andam sa iyang umaabot nga kasakit ug kamatayon. Kita usab mudangop ngadto sa Dios uban sa mapaubsanon nga kasing-kasing ug moingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa simbahan sa Dios, ang asawa ni Kristo aron malimpyuhan siya pinaagi sa iyang dugo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa kalibutan, diin ania kita magpuyo. Aron hatagan kita sa Dios sa kaayo ug galinaw pinaagi sa dugo ni Kristo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga masakiton,
ug nagantos aron hatagan sila sa Dios sa kaisog ug kusog sa pagpakigambit sa mga pagantos ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa malampuson ug malinaw nga piniliay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa kalampusan sa Second National Mission Congress karong umaabot Abril 17 ngadto sa 24, 2022 nga motak-op sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulgoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo nga mabayaw na sa kanungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagihan ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nagtuo ug sa mga wala magtuo sa tanang dapit, alang sa tanan natong mga kaigsuonan sa tibuok kalibutan, nga ang pagpasakit o kamatayon sa atong Ginoong Jesucristo, magdala unta kanato ngadto sa himaya sa iyang pagkabanhaw, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O Amahan, pagpaduol sa imong katawhan ug dungga kining among mga pangamuyo nga among gituboy diha sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kawawata o Ginoo, kining among mga gasang diman sa mong gugma, sa gugma ug santusan. Kining panog, kining inom, ginamasa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, umasamong pangaliya, ihatag na kanamo ulang itong haman. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios nga makagagahom sa tanan, itugot nga human kami mahinlui pinaagi sa gahom niining mga sakripisyo, makadangat kami sa gisaad nga kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay nagkahiduol na ang mga adlaw sa iyang makaluwas nga pagpasakit ug mahimayaon nga pagkabanhaw. Pinaagi niini na buntog niya ang kamapahitason sa karaang kaaway ug nahandom ang sakramento sa among kaluwasan.
Pinaagi kaniya nagadayeg sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan ug nagasaulog sa hiniusa nga kalipay. Uban kanila nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo malawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mobalik nga. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among gihandom karon, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga nasa mga langit, pagday
ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami itugyan sa pagsulay. Inunuan, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manasab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako ang ayo nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Kanimo, O Diyos, nagahulat ako, nga musulod ka sa kasing-kasing ko. Wala na gayon, ako'y gipaabot, nga lain pang sama sa kaayo mo. Ikaw ang
magihabot ko, ang gugma kong kabus, ihatag ko karon. Ayaw itugot nga ako mahilayo. Magampo kita. O Ginoo, ang imong sakripisyo maghatag unta kanamog kadasig nga Diosnon aron magmalipayon kami pagsaulog sa maong sakripisyo ug makahimulos sa iyang mga bunga. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gasa sa kaluwasan nga Diosnon. Dili lang kaluwasan nga kalibutanon. Pero ang requirement, ang Ginoo gyud mo atong isipon nga manluluwas, dili kitang tao. Salamat sa maambit sa kaluwasan nganhis atong parokya, pinaagis pagpamalit og slots. As of yesterday, ang update sa atong mga slots mao kini sa SOS-BF para ni sa ato ng celebration sa pista. Kuman naman to, kaluoy Ginoo malampuson, karong sumpay ani ang pagpanghatag nato og mga 2,500 ka 5 kilo packed rice ngadto sa atong mga kaigsuonan og kining atong Holy Week celebrations. So ang nahalin out of 8,000 slots ning abot na og 6,982 slots. Salamat kayo. Naapay 1,018 ka slots nga ato pa ning sigig baligya basin pag mahurot ni kutob Easter Sunday. Nya sa ato sang dopes para sa atong projects, hinay kay ni irog, muranig irog ni sa atong dopes para ni sa atong projects, murag hinay kay ni siyang ni irog. Ang irog ani murag si agaton. Agaton ko no, murag hapit ko no mupundo, di ko no hapit mirog. Kaning bagyo karon ba? Nya, maapsan ko no ni siya ni sa itong usa. Kasi ito kasunod, basyang. Si agaton ko no, maapsan ko no ning basyang ugma. Ugma ko no, maapsan ni. Kay hinay kay mo irog. Basig, manag-uyab ni sila. Wat-waton sang agaton, moabot sa basyang. Una nga, hinay sang irog, pero ni irog sagit siya. So, yesterday, nahalina na ta og 1,587 slots. Pak. Niya, napay 52,413 nga slots na hibilin. Atong project niya para ni sa ato dinhing simbahan. Ato ni siyang suportahan. Unya sa atong activities nining Semana Santa karong gabi alas 7 sa gabi ug ugma sa gabi alas 7 sa gabi maghimo ta sa atong Paris recollections o pagpangumpisal. So tanan nga mandated organizations, mga chapel leaders, giawhag mo sa pag-apil aning atong recollections ug ang tanan nga mga parishioners. So hinaut-unta nga ato ning patalinghugan nya ang ubang schedule sa atong Holy Week celebrations na adiha sa atong tarpaulin as gawas kanang orange, murag may pagka yellow orange ang color sa tarpaulin. Ang ato sang mga apostoles nagsige na rog soroy sa mga balay. Salamat kaayo sa midawat kanila
Salamat sa muhatag nila. Napakaon ba mo, Brad? Napakaon ba mo? Wala. Na mo schedule. Ugwasan mo ikaon, di pasad mo mga matay. No? O, dire mo dire. Dire lang niya mo, timo-timo sad. Pero murag na mo pakaon. Salamat sad sa mo resibi sa atong mga apostoles. Mamindita ni sila o mga balay. Manindog ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanino. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Tayo'y may katungkulan at pananagutan na ang kapwa'y akayin kay Kristong butin. 500 years of jubilee, 500 years of blessing.